Hi guys, so kay gisugtan man ko ni Lola Wendy nga mula nangadto mi diri sa Apo Flower Garden Mountain Resort. Kani nga resort located ni siya sa Sitio Mainit, Barangay Kapatagan, Digos, Davao del Sur. Isa ni sa pinakanindot nga akong nalaagan sa akong tibuok kinabuhi kay grabe kabugnaw aning lugar. So naabot na mi mao ni ang view sa entrance ug karon mag-introduction akong amiga. Hi guys! So naami karon diri sa Apo Flower Garden Mountain Resort. Og tugnaw kayo diri naglaag mi kauban ako ang apo ni Lola Wendy ang of course iyahang mga gwapa na mga kauban. O makita ninyo diri perting tugnawa. Tanawa pud ko oy. Akong outfit tanawa ngani mo magadto diri ka perting tugnawa og karon mga unami na buffet diri Tara. 1 2 3 4 5 ko ni check sa ato. Wait lang, dili ako dito. Kiling na po ba kasi? Lima mo? Ako. Ano dito? Asa gipan sa mga ni tita, butang. Asa si Dayang Hiran gyud yang gibutang. Dayang Hiran? Ikaw ba si Dayang Hiran? Mix na po siya. Mix. Asa si Dayang Hiran diyan? Wala, wala. Ilan kayo? 1 2 3 4. 5. 6 siya. Pero wala pa siya. Yung uyap. Ang hirang kuwan, pagdilo. Opo. Uyap mo, hindi mo sinabayan na yung uyap. Lakad na. Sige, sakay mo na lang sa Dayang Hiran ha. Thank you. Sige, Dayang Hiran. Kapit ka naman. So mao ni ang view inig sulod ninyo sa entrance na makita ninyo mga tanom. So mo na sila akong mga kasabay, mga classmates na ako sa college ug sila lang gid akong ginaturing nga mga tunay na ko nga mga barkada. Maski ilahi mig batasan pero isa ra mig vibe pag abot sa kabuang, and I think mo na siyang real definition sa tinuod nga friendship. And of course ang tagiyaan ni pinakagwapa Dili man gud ko tagiya. ayaw gidinay. Ginalayo lagi mo na sa mga dili ta mga tanan. Ingon ka trick or treat punit. Hoy gipaning kamutan ba yan sa akong anak kong baktas gahapon ha. Yakuan lang yung mga mahalon nga ano. Ay balik ta sa Apo Flower Garden Mountain Resort kay alingugog kay sila paminawon. Kabalo mo guys sa nakanindot diri duol kay siya sa Mount Apo. Makita gyud mo ang Mount Apo. Kani isa ni sa akong favorite spot para picture taking kay klaro jud kaayo. Tas mo nilang coffee shop. Swerte may ani nga time kay naka-avail mi silang buffet. So nakakaon mig lahi-lahi nga mga pagkaon nga stang lamia. Busog kay mi. And syempre mawala ba ning picture nato nga pinahawod tapos reklamador pa jud kay gipicturean kay pagwapahon daw, manindot og mga angle. Actually gisugo jud ko nila aning picture pero nagpahuway sa ako para ma-vlog na ako, mapakita na ko unsa kanindot ang Apo Flower Garden Mountain Resort. So muna siya, tamang baktas lang, video sa palibot, pakita na ko unsa kanindot ang lugar. Kana tura sila nag picture kay partig yun nindota diri mag picture taking. Kuha tag shot ko na sa bulak, then si Mount Apo dayon. So mo nang tag-iya guys, si Paulo, anak, tapos anak niya, tapos asawa niya, mo ni tag-iya pod gyud. Dili lagi ko tagiya. Dili ka malingi. Ay lagi ba? Dili ko. Daghan ba kay viewers survey na dili ko. Naula pa yan dyan ko hato nagda-grade daw yung pangit ikot na nagadaan ako. Akin ka? Akin ka?
Murag, tibuok, ano ba, screen kay maano na ko. Occupied gago Occupy. Ay, na, itata. Kwarto na may medyo okay na. Ito sa amin. Asa na? Mas kaya sa Na yan po ay ano lang dahil halos na sa ay, sineno sa first meal. Wala kay katungan sa bunaka. Syrup sa Starbucks. Kuya Ginyo, dito. In case mangutana mo kung tagpilang entrance, 80 pesos lang po. Yes, you heard it right, 80 pesos lang. Og nagadawat pod ang Apo Flower Garden Mountain Resort og mga walk-ins. Then libre na ang mga bata below 3 years old. Dili jud kamahayan ning lugar kay grabe ka relaxing. Pwede ninyo dalon ninyong tibuok pamilya, inyong barkada, inyong mga uyab, dalhon ninyo diri kay nindot kay siya nga lugar. I-secure lang nato og i-make sure nga makadala ta og jacket kay grabe gyud katugnaw diri og grabe pod kahangin. Pareha na karon natabunan si Mount Apo. So kailangan magdala jud kag jacket kay grabe gyud siya katugnaw. Gusto gyud ako dalhon si Lola Wending diri pohon kung kaloy-an makabiyahe na pod migbalik diri. Dalhon gyud ako si Lola. Pero murag dili pod magdugay si Lola kay dili pod to siya ganahan og tugnaw kaayo nga lugar kay maski gani aircon dili niya kaya unsa na lang ka diri sa kapatagan. But anyway, ginaauhag ta mo nga manglaag yun mo diri, dili gyud mo magbahay sa inyong experience kay grabe kanindot sa inyong makita, makawalag problema. Kung gusto mo ma-distract inyong mga kaguol, kasakit sa kinabuhi, laag lang mo diri kay di gyud mo magmahay, promise. Ako nilaag ko diri para makarelax pod ko sa pag-una-una og content para sa mga upcoming videos ni Lola, and thankfully pasalamat ko kay gisugtan po ko ni Lola mulaag. Actually wala man yun na siya labot kung mulaag ko, basta mananghid lang ko og para siya as long as muuli lang daw ko nga buo ko, walay nawala sa akong mga part sa lawas, okay na siya kung asa pa akong lupalop sa Pilipinas maabot. So diri ang perfect place para sa kuha nga makahuna-huna ka, makamuni-muni kasi mong life kay grabe gyud ka relaxing ang palibot, bugnaw kaayo, tapos nindot kay ang view dara kana nga part, grabe gyud iniglibot nimo, makita nimo ng lahi-lahi nga mga klase-klase nga mga flowers nga nindot kaayo pang tan-awon, tapos bugnaw pa jud kayong lugar. So adto na gyud mo guys kay di gyud ka mahayan ning lugaran ni promise. Napod sila cute kayo nga statue atong sa red light, green light nga dula sa Squid Game. O wala ko kabulungan no. Basta cute kay siya tanawan, nindot po kayo magpa-picture dira. So kana mo pa na ang view dito daghan kay tanom sa unahan. Tapos kana dira puro na mga flowers nga mga nindot kaayo. Ilahang coffee shop. Then dira sa unahan daghan pa kayo siya mga spot nga pwede ta mag picture taking, dili gyud mo magmahay sa inyong 80 pesos guys. Maong bisita na mo diri sa Apo Flower Garden Mountain Resort kay sulit kaayo. Ipakita na ko sa inyo ang mga room rates after aning a video. Thank you.